haleluya. Dalay ko ng atong buhay nga Diyos. Muhalat kami gaawit ni kagabiyon. Ato sa atong buhay nga Diyos. Kaya wala kitay lain nga ikahalad kaniya kundi ni ang atong mga pagdaay. Lahi kayo nga ikaw nakatagdilaw. Lahi gayon nga ikaw nahigatulong. Talatang na sinati, ining kinabuhi, may pagtugot nga ikan kanimo. Mga problema man ang mga pagsulay, usahay ang kalibutan, Jesus sa ulo. Ikasakit man o kabalaka, apan ako wala magluha-luha, kay giupuan ko sa imong guma. O Diyos, ikaw ang akong isaligan. O Diyos, ikaw ang akong dalampanan. Gikan pa sa sinugdanan, hanggang sa way katapusan, magasahan mo akong ititigan. Mga problema man ang mga pagsulay, sayang kalibutan, Jesus sa ulo. May kasakit man o kabalaka, at wala nagluha-luha, kay hinubukan ko sa imong guma. O Diyos, ikaw wala gayon makulang. O nakahimo ako may kasiguruhan. Kamunaw ng idalim ding kalimutan, di makapangay kawalaganan. E sa suka mo ako ikubuan. Bisan mo sa may dalanan, bisan na sa manang kalunan, magpabigo sa imong mga saan. Bisan mo sa may dalanan, bisan na sa manang kalunan, magpabigo sa imong mga saan.
hallelujah, dalay ko nga itong buhay nga Diyos, nga sa kadako sa iyang gugma ka nato, sa matag adlaw, sa tanang takna, iya kitang giatiman, gikupuan kita sa iyang gugma. Hallelujah. Praise God, hallelujah. Mga igsuon, nakaingon na ba ta sa atong kaugalingon nga ang Diyos lang ang atong saligan, o Diyos ikaw lang? Hallelujah. Siguro na to nga mga anak sa Diyos, sa makanunayon siguro sa atong mga pag-ampo, na anak kanang mga pulungan sa atong kasing-kasing ug sa atong mga ngabel mga iso. Diba? Sa tanang panahon sa atong kinabuhi, sa panahon sa atong mga kalisod, sa atong mga panginhanglanon nga murag atong paminaw maglisod tao kuan, maglisod tag sulbad kung kita lang, diba? Naana man nato sa atong pagkakaanak sa Ginoo nga sa makanunayon nagapanugyan kita nga sa kaniya sa tanan, dili lamang sa financial nga bahin, physical nga bahin, kundili ang tanan nga maabot sa atong kinabuhi, ato na kininggi tugyan nga to sa atong buhay ng Diyos. Kasi makanunayon nagaingon kita, o Diyos, ikaw na ang bahala ni ining tanan, kung unsa man ang ania ka namo, kung unsa man ang moabot pa ka namo, ikaw na Ginoo ang nasayod ni imo. Praise God. Sa awit nag-ingon din nga walay higayon nga nahikatulog ang Ginoo, walay higayon nga nakatagpilaw siya, nga nagabantay ka nato adlaw gabi nga isuon siya, nagauban ka nato, kanunay nagaamping sa atong kinabuhi, sa kalisod man ug sa kalipay, bisan pa man sa mga kasakit, mga kabalaka, mga pagduha-duha mga igsuon. Dili man perfecto ang alagad sa Ginoo, ania usab gyapon nato ang pagduha-duha. Sayod kitang tanan nga dili na to mapugngan ang atong gibati sa panahon nga basta naapa gihapon ang pagduha-duha. Apan salamat sa iyang mga pulong, salamat sa iyang mga saad, salamat nga sa makanunayon ang iyang balaang espiritu maoy nagapainit, maoy nagapahinumdum ka nato nga anaa siya, buhi siya sa kanunay nga nagaatiman ka nato, kanunay taniyang gitipigan, kanunay taniyang gikupuan sa iyang gugma o gahom. Sa bisan unsa moingon ta usahay, bisan unsa ang akong dangatan, bisan unsa ang akong padulngan, magpabili na ako Ginoo sa imong mga saad. Inana kitang mga anak sa Ginoo. Misalig man ganita sa atong ginikanan nga sa unod lamang siya ato nakakoneksyon unsa pa kaha ang Dios nga atong amahan nga maoy nagbuhat, maoy naglalang kanato. Busa dili na to hatagan og mga pagduha-duha ang iyang pagkamatinud-anon kanato. Praise God, hallelujah. Nag-ingon siya dinhi sa iyang pulong sa Salmo 121, milantaw ako sa kabukiran ug nangutana diin nagikan ang akong panabang. Ang akong panabang nagikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Dili niya itugot nga ikaw madakinas, dili matulog ang imong tigpanalipod. Ang manlalaban sa Israel dili gayud magduka o matulog. Ang Ginoo magbantay kanimo, ang Ginoo anaa sa imong kiliran aron sa pagpanalipod kanimo. Ang kainit sa adlaw dili makadaot kanimo, ingon man ang danag sa bulan panahon sa kagabhion. Ang Ginoo manalipod kanimo gikan sa tanang kadaotan. Ampingan niya ang imong kinabuhi. Ang Ginoo magbantay kanimo bisag asa ka ug bisag unsay imong buhaton.
gikan karon ug hantod sa kahanturan. Praise God, hallelujah. Inana ka matinud-anon ang Ginoo nga nagauban ka nato. Inana ka matinud-anon ang Dios nga nagahatag ka nato sa iyang gugma. Kanunay taniyang gikupuan sa iyang mahigugmaong mga pako, mahigugmaon nga mga bukton aron dili kita madakinas, dili kita sakitan sa bisan sa kainit sa adlaw. Walay mga kadaot nga buabot ka nato tungod kay siya ang Dios ang nasayod sa atong kinabuhi ug nasayod sa atong gikinahanglan sa matag adlaw. Busa wala na kitay laing pangitaon pa, wala na kitay laing alagaran pa kundi ang ato lamang ng Dios nga balaan ang atong magbubuhat, ang nahibaw ug nasayod sa atong sinugdan ug sa atong katapusan. Dalaygon ang atong buhi nga Dios, ining kagabion, iya lamang ang tanang kadunghanan ug himaya. In Jesus name, amen.